YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si George. Itago lang ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa kahoy nga nakaingon nga natumbahan og na-damage ang atop sa among silingan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong George, nakoy hangyo ni mo dong. Unsa man ala? Bisag unsay mahitabo. Bisag mamatay pa ko. Ayaw gyud nag-ipaputol ang mga dagkong kahoy sa atong tukaran ha. Nga naman la. Basta. Kay importante kaayo na namo ni lolo nimo. Sige la. Ako na isaad nimo nga dili na nako hilabtan. Ayo! Kisa pa nun? Ayo! Dong George! Nakaka niya sodong! Si Manoy Dave di eh. Kadiyat na eh! Masaya ato, Noy? Dong, ay nagplano mag-unta mi nga mag-expand sa among tugkaran ba? Okay ra nimo kung mo-expand mi kutob diya sa may kahoy. Amo bayad lang ni. Unya, na may mga kahoy, Noy. Kami li bahal og paputol ana. Ayaw lang, Noy eh. Misaad ra ba ko sa kong lola nga dili na ako hilabtan ang kahoy? Bisag mo bayad pa kog dako. Bisag pila pa'y bayad, Noy. Pero digi ko. Nak, nakadungog kas balita. Naku na umabot ng bagyo. Mao ba, ma? Kinahanglan kita mga dami ni, ma. Na, ito lang unatas giabang ang papa ni mo, oy. Aron dili tumabala ka nga ni atas layo inig bagyo. Suga atong bagyo, ha eh. Kumusta ka taon dito sa ato, no? Mamauli din ta, ma. Para nga atong matanaw dito. Kung naunsa na itong bayan nato sa probinsya. Lagi na mga kadaot yun ba? Dong, Oh, dako ag beranan ninyo namo ani oy. sadik? Nga naman, oy. Ang inyong kahoy natumba dito sa among atop. Nagguba ang among atop. Unsa? Sa pagsulti pala niya adto, nahibaw nako nga naa siya laing tumong og gidumtan mi niya. Pero dili sad makatarunganon nga kami ang iyang pabayron nga dili man namo sa nga nagbagyo. Og unya, Unya, unsa may plano ninyo? di pa na namo sa anoy nga nagbagyo. Unya, diha natumba sa inyong atop ang kahoy. Pero gika man na sa inyong tugkaran, God. Inyo gihapon ang obligasyon. Unsa?
Ay, nak, muhatag na lang taog para paayos ilang atop. Uy, para wa na'y samok. Pero ma, Di ko gusto, gubot. Ilabi na yun sa mga silingan nato. Munang sige na, muhatag na lang ta nila. sige ma. $5,000? Unoy, mara magid na makaya na mo, Unoy. Ug unta, maukay na ta. Para wala tayo problema managsilingan. Dili na maayo ang mong atop parang $5,000, oy. Ha? Gamay na kayo ni. Kuwang ran eh. Pero, mara ba na makaya na mo, Unoy? Mao nga, pasensya lang gid kaayo. Hoy, hoy! Hoy, unsa ninyo gibuhat? Ano yung manang giputol gahoy? Ako yung nagsugo. Kasi nagpasod ninyo. Wa may tao din eh. Wa may mapananghiran. Wa na lang gumananghin. Undangan na ninyo. Ganong gilhabdan man na ninyo among kahoy. Dili ko muriskog balik, George. Disorda. Mubagyo lang ko usab doon. Mong pupamutlo ni namo tanan ninyong kahoy. Kaya kung biligya pa lang unta ninyo namo ang yuta, makakawarta pa mo. Dili tagyo mo mahasol. Mong dili dyo ko muundang hangtod nga musugot mong ibaligya ni namo. Unsa? Dako manggod ang yuta sa akong lula ug lolo. Mao nga gidumtan gid ni Dave ang dapit sa mga naikahoy. Labi na, tungod kay may plano siya nga mo expand sa iyang lugar. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Amo ba ang obligasyon nga mobayad sa pagpaayo sa atop nga natumbahan sa among kahoy sa pagbagyo? Ikaduhang pangutana. Pag-abot na ko sa bahay, naa sa sod sa among tugkaran si Manoy Dave ug ang iyang mga tao, nagisugo niya aron sa pagputol sa maong mga kahoy. Wa sila gipananghiran, kay wa kuno'y tao. Pwede ba namo sila makasuhan ini? Ikatulong pangutana. Mihatag mi og 5,000 para sa pagpaayo silang atop. Wa niya ipaayo kay kuwang kuno. Pila man ding among ihatag aron nga patas pod sa among bahin. Ikaw pat og katapusan. Giingnan ko ni Dave nga dili mi niya undangan hangtod nga musugot mi nga ibaligya ang parte sa yuta nga gusto nilang paliton. Unsay pwede namong ikaso para dili siya makasamok pa namo. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, George. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Batanog. Ako, karong adlaw, ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, mga emotional, atong mga pangutana, mga problema, ang mga nasubo din ha, ang mga naugtas sa ilang kapikas, ang mga gibiyaan, giabandonar, napasagdan, agoy, nalimtan, na block, na sin naman lang, na sin zone. Sa pa yung mga tawag na to dire, guys, no? Ay sus, bahalag unsa inyong kahimtang din ha, unsa inyong gusto makuhaan og tubag na may mga pangutana, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ato ang letter sender karong adlaw si George. Si George nagpadani sa iyahang suwat pinaagi sa kini ang Akong Suliran official writers page. Kaning iyahang problema no kabahin ni silingan kay ang ilahang manggong atop nadaot kay natumpag na natagak ato no mo to ato napaminaw sa drama kaganina na ay natagak nga kahoy no unya nag-aaway na gid noon ni sila sa ilahang silingan tungod ato. So unang pangutana,
Amo ba ding obligasyon nga mobayad sa pagpaayo sa atok nga natungbahan sa among kahoy pagbagyo. Okay. Sa balaod pa ni class. So, favorite kini sa mga estudyante obligations and contracts sa San Jose Recoleto School of Law. Kung gatudlo man taning subject ano, na among gutay gitawag na fortuitous event. Okay? So, ang usual yun nato nga kung panaglitan, no, ng atong mga butang o kita, makagupa ta, makakosta og damage, makapasakit ta, whether gituyo nato or wala. Mubayad yun ang danyos, no? We will be responsible for the repair. Unless ang kaning mga pagkaitabo ang hinungdan ani kanang gitawag natong fortuitous event. Oh, legal term na guys, fortuitous event. Though which foresee that which is inevitable, dili kapugngan, no? Dili nimo matag-an kanus sa mahitabo, di nimo mahibaw ang mahitabo siya, or kung makibaw manggani ka nga padung or mahitabo siya, di nimo kontrolado or di nimo mapugngan. No? That which is inevitable, that which cannot be foreseen, or which though foreseen is inevitable. Dili nimo mapugngan ba nga? Kani parisama, simple, bagyo. Kanang bagyo, kibaw kang mupadung siya, no? Pero, mapugnan ba din na ni mong bagyo? Dili pwede manirado may pultahan para di ta maigog bagyo. Dili na siya ni mo mapakitan. Pero, there are things also that maybe within our control nga pwede na to nga malesen ang damage kay kibaw ka nga padung na siya. One of which is kung kibaw ka nga kaning kahoy, kaning branch of the tree, delikado ni siyag mo bagyo nga dapat ato ning putlon kay naay padung bagyo nga kusog-kusog, then ato utang iputol. Now, kung pananglitan ingon ana ang sitwasyon, no, naatay gamay contributory negligence, posibleng makapanubag taana or kung giingna nakadaan nga, oy, putlagon ng inyohang kahoy kay nilabang na yan, delikado kanya, wa ni mo buhata kana. Pero kung wa lang yun, okay pa to, yan di man gyud ta katag-an sa panahon, natipak, no, kay 50 days sugawa, taka pangandam, kaya giingon, signal number 1 na, 3 man di ay ning abot, no, sa mga ingon ana, di yun na liable. So, it will depend on the situation, ha, but generally, kung fortuitous event, di yun na liable. Ikaduhang pangutana, pag abot na ko sa balay, naa sa sud sa among tugkaran si Manoy Dave ug ang iyang taw nga gisugo aron ipaputol pa ang among mga kahoy or ang maong mga kahoy. Wa sila gipananghiran kay wa kunoy taw. Pwede ba nako silang makasuhan? Aw, pwede sad yun kay di man sad mo pwedeng manood og tugkaran sa balay diliin nyo. No, mangayo sa gyud tanaw, mangayo sa gyud katahuran. No, musugot ba sila mo pasud na to or di ta basta-basta ngusod sa tugkaran. No, nanangit sa gyud unta siya. Dili pwede, no? So, of course, you can ask or you can sue for trespass to dwelling. Ikatulong pangutana, nihatag mi og 5,000 para paayon silang atok. Wala ni niya ipaayo kay kuwang kuno. Uy, pero gidawat ang kwarta. Gayon sa man to. Pila man ding angay namong ihatag aron fair na lang pugna mo. Atong tanawon kayo no, pada man yun nga if dili gyud ka mo isadan kana agi na lang yun nagtabang out of the goodwill and goodness kay kung di gyud mo obligado sakto na gyud tong 5,000 no. To me kay pila man ding ato pun samday ka grabe pud kadako ang damage. Nisulti sila ninyo, nisulti sila guwang yan, nisulti sila pila gyud tanan-tanan kay para atong mas umada kwintada no, kung makiangayon ba o sakto ba or naba sila resibo kana ang wa nila gipaayo o okay pa siguro sila ng atopa, no? Nga ingon ana lang. So, di siguro na ingon ana ka seryoso. Kay, di mo tamahadlok di tinguan. Kay, nagsige ramang, di ba man kanila gipaayo. Okay ra, gamantinir man ka sila ana. Aw, pasagdi lang sa anak sila. Kay, kung naas nila mapakitang resibo, nga ato pong mapamatudan, nga ma-prove po na to, nga negligent ta on our part or we are at fault, no? Pwede sigurong dungaga na to gamay, pero dili gani, pasagdi lang sa anak sila din, hagwam gani lagi paayo, no? Kita pa yung mapima na ilang ato. Sakto na itong 5,000. Ikaupa, o katapusang pangutana, giingnan ko ni Dave, nga dili mi niya undangan. Hangtod nga musugot mi nga ibaligya ang parte sa yuta nga gusto nilang paliton. Tuara. Narangaay. Unsay pwede namong ikaso para dili na siya makasamok pa namo.
Maudi ay gigamit na lang na niyang rason ang kanang pagkaguba silang atop kay naaday siya laing tumong. Narang laay din ha, guys, no? Oy, klaro kayong bad faith na ni siya. Hosto na tong 5,000. Dili pa gani siya adtong barangay silingan mangyud mo ipatawag na siya kay harassment na nang iyahang gibuhat nimo. Di ka niya lungan nga naman kay inaday siya laing interes. Dili, kay awa ha, kung inaana ka importante or grabe ang pagkadaot sa ilang atop good na. Number 1, mo protektar nas init. Number 2, mo protektar nas uwan. Number 3, mo iprotektar nas uban lain-lain pang mga elemento. Kunya di ni mo ipaayo ka importante anang atop sa panimalay. So baligwa ra to. What to? I really think diliin anak kadako ang damage. Gigamit ra na niya. Blackmail may tawag ani. Di man ni pwede, no? Ipatawag na siya aron maundang na siya ug mahusay mo klaro. Kay lain ang iyahang motive, klaro kayo lain ang iyang tumong o iyang intention. Okay? Para mahusay mo. Kani sa usahing ubang tao no manggamit gyud. Nakakitag opening naghimog lang issue. Paitag yun. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo nga pagtulungan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, tinhigap mo sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka awi. The hardest thing I've ever done is believing there's someone, the way that people come and go. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Esme. Sa dili pa nakusugan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, I need to be in love. Hanging on a hook, but I'm alright. I know I need to be loved. I know I've wasted too much. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw sa'yo ang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga Cebu City. Ang atuman tatampo, nagdasingan nga Isme. Paita bayaani, uy. Naunsa ka, uy? Ano sa problema ni mo? Unsa pang pitsaha ron. Pero hurota ang akong sweldo. Pila ka adlaw na to binarog din small pero ang atong sweldo. Kuwang lagid kaayo para usa ka kinsinas man lang. Ay, maulagi, uy. Kung naa pala lagi laing kapangwartahan lagi. Mangwartagi kog maayo ba? Bahala na gud sa trabaho Day. Na ako'y nahibawaan nga laing paagi para makakwarta ka. Unsa man na? Akong amiga, mang escort siya mga lalaki nga nangita lang og kauban tibok adlaw. Dako ko nagbayad. Mao ba? Ay, hindi lang sad ko anak day, uy. Ay, bahala na. Basta kay dili ko gusto magbaligya sa akong kugalingon. Nak, luya naman ko. Pa, ayaw na gud pagsulti, anak.
Giinan bitaw tika nga pagpakay mo lagi, di sa kamusugot. Nag, mahal kayong kimo, uy. Asa man ni taon tagkwarta. Bisag gustuhon pa na ako. Watay mahimo. Kay way makatabang nato. Pa, Masabot na lang ka? Oday. Sure na kita? O lagi. Sige na. Ingnan mo, Mika. Sige. Ingano ko niya tingkawan si Sultinin. Nya, ansa man? Ready na ka, ugma? Ready na, day. Maayo gani kay nisugkot ra nga timing sa akong day off. Mao cute. Basta, ayaw kalimot sa address nga akong gisendi mo, ha? Oday. Ni anak ko sa kondo. Mo-doorbell na ko. Ikulbaan man ko eh. Is me? Yes, sir. Don't call me sir. Tawagalag ko Danny. Come in. Thank you, Danny. So, nahibaw na unsay angay ni mo buhaton? Yes, sir. Mo uban-uban ako ni mo bisag asa ka. Dili kay uban-uban lang. Sabayan ko nun mo sa bisag unsay akong buhaton. Ha? Pero ay kabala ka. Di ko magbuhat og krimen. Pabuta ko kay mangandap sa kuwaron manglakaw na ta. Kaunog maayo, ha? Salamat, Dan. O humana to din adto ta sa grocery. Mangumpra ta para na kay mada sa inyo. Kuha ako nun sa gusto ni mo kuha. Ako rin bahalag bayad. Seryoso ka? Ha? Mao ba? Haya-haya ko ni mo. Kapinangka ko ni mo. Maulagi. Buotan ka ayo siya, day. O, wa siya magbinastos diha ni mo. Wa man. Oh, hinoon. Dili sad siya makabinastos na ako kay naaman mi sa public nga lugar. Og, minyo man sa day siya. Uy, mao ba? Dahil pag-amping lang kita, ha? Kuya nga masakpan mo sing asawa. Kaya bisa pag muingon ka nga pangwartaran ng imo. Pero, mabugnuan kita sa asawa, ana. O, day. Update gid ko. Pero pangutana, kumukuha pa baka siya balik ni mo. Kaya ka na ba mga ingon, ana? Mga puloano na ra ba kuno kinagbabay? Nangayo man to siya number na ako. Pero, paabuton lang na ako kung manawag or mo-text na siya na ako. Salamat taon kay daghan ako og mga pundo nga tambal para ni Papa. Og daghan na sad bikinumpra. Oh. Kinsa man ni? Hello? It's me. Ayon ka. Si Sir Danny. Nga sabay. Magkauban ka na ko karon. Nagkinahanglan ko kauban. Don't worry. Puna na ko ang akong bayad di mo since kalit-kalit ang akong pagpanawag karon. Sige sir. Way problema. Asa man ta magkita?
Salamat kay available day ka. Pwede sa pa yan, Danny. Isme. Nga no? Nga nang gitutukan ko ni mo. Wa. May problema ba, Danny? Mag-enjoy lang da karon, okay? Okay. Naunsa man to sa Danny kanina. Bothered kid kaayo siya. Unsa makiyang kiyo na una. Hasta ko, dili ko mahimutang. Pero, time pa. Ano apektado man sa ko? Hoy, basig ni in love na ka ni Danny, ha? Ha? In love good town? Oh, basin lang ba? Kaya marag nakabantay ko nga concern kay kaniya. Huwag mong ba ron, puro na lang Danny. Syempre, kasi may akong pirming kauban. Pero, dili po pa siya liso di gugmaon, day. Buotan o maghihatagon pa gyud. Og labaw sa tanan, dili mapahimuslanon. Pagklaro diha ismi, uy. Ngano? May chance gid di ay nga ma-inlove ka niya. Ha? Pila ka adlaw na nga wa mo kontak si Danny nako. Nabalaka man ko. Ako kasi ang tawagan, no? Ay, bahala na. Tawagan na rin gina ko siya. Hello? Hi. Mangutan na lang unta ko kung okay ra ba ka? Okay lang. Nga naman. Nagkinahalang ka kwarta. Dili man. Concern lang ko nimo. Kung na kay problema, ayaw pagdaduha og share nako, ha? Naara ko. Gibuwagan ko sa kong asawa. Hala. Pero okay na ko, Isme. Ay kawala ka na ko. Sige na, ha? Bye. Pero, pwede na mag... Hello? Hello? Ipahong na. Naunsa man ko eh. Wa man gyud ko mahimutang. Gusto kong magkita ni Danny. Dili na tungod kay para makakwarta ko. Gusto lang gyud ko makakita niya. Nakagusto na ko niya. Sakto. Karon ang hustong panahon nga musulti ko niya. Kaya nagbuwag sila si asawa. Unsa? Nagkagusto ka na ko? O, Dan. Mao na imong giingon nga importante ni mong isulti. Maong nakikita ka? O, Isme. Pugi ka ng imong gibati. Sa tinuod lang, ikaw mo'y nagkasamok sa kuhuna-huna lately. Og nakabantay nga kung asawa nga cold na kay ko. Maong nagduda siya nga may laing kong babae. Maong gibuwagan ko niya. And, yes, na-love na po ko nimo. Pero minyo ko. Og di na ko kayang mawa ang akong mga anak.
Maong samtang wa pa ni magkalaom, wag tango taning atong pagbati sa usag-usa, Isme. Danny, The hardest thing I've ever done is keep believing there's someone in this crazy world. The way that people come and go. Nasakitan ko sa gisulti ni Danny, pero nakasabot ko sa sitwasyon. Tinuod ko din na ilang giingon nga way may laki aning gugma. Mukalit lang og turok sa tao nga wa nimo dama. Karon, naningkamot ko nga makalimot ni Danny. Og nangita na lang sa kuglaing trabaho. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Esme nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadagalahan. I need to be in love. I know I need to be loved. I know I've wasted too much. Ang mga kaagi gibaton na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala mga sukinti paminaw, kinasingkasing ko gidabit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadus lang ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Lasmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, takang salamat sa inyo. Bye.